atong gipasalamatan ang Ginoo nga iya na sa tang gitagaan og panahon alang sa pagtuon sa iyahang mensahe. By the way, sa title palang daan diha inyong makita sa picture palang daan, Sir Titing Pigon, sa picture palang daan diha sa screen, inyong makita, makahibalo na mo daan, unsay pasabot sa speaker, nganong gitaytulan niya, Before It's Too Late. So, sa dili pa uwahi ang tanan. Before it's too late. Okay, so, mao ni ato ang suhito karong gabi una. Then, ang atong first opening text, makita sa James chapter 1, verses 19 to 21. Let every man be swift to hear, slow to speak, slow to anger. Ang buot na ko ipasabot mga kaigsunan, before it's too late. And this reminder, fascinating reminder of James, angay natong pagatunan. Be swift to hear, slow to speak, and slow to anger. Magmadali sa pagpamati, mahinay sa pag-istorya, mahinay sa pagkasuko. Mao nay handom sa Ginoo nga before it's too late ato nang praktisa. Number 1, be swift to hear. Nag-ingon si Paul Tillich, the first duty of love is to listen. You listen. And most of successful people, ingon si Baruch Bernard, most of the successful people I've known as the ones who do more listening than talking. Ang mga, di ba kamo mga musician man mo, di ba? Kamo may nagtudlo sa mga batanon sa unag piano o kanta man, no? Mao man akong nahibaw-an ninyo nga, kamoy ga-train sa mga banggiitan ron nga mamyano ay sa ato ang church, sila ang gatudlo sa unang panahon. So, mas nindot kung maayo ka mamati, kay baw kang nayabag ka, di ba? Kung sakto ang imong dunggan ba, di ba? Murag nayabag ka. Lahi siya nang yabag man siguro ka. Kinaiya na, di ba? Pero kung nang murag nayabag, ang but-labot ang tingog ka. So, most successful people I've known are the ones who do more on listening than talking, according to Baruch. Then ganahan ko kang Alfred Pod na ingon siya, the word listen contains the same letters as the word silent. Nabaguhan sa ko ba? Ako gisubay-subay. Listen. Ang L, D-A-I-S-T-E-N, is I-L-E-N-T. Kompleto gyud. So, ang pagpamati, kinahanglan sad nga maminaw ka. Ang epektibo baya gyud nga tambag no naagid sa mga hinay nga tingog. Bitaw? Mane, it is not the thunder that kills, it's the lightning. Nabagoy namatay sa dugdog, wag yan. Why namatay sa dugdog? Aliw ko dil. Walay namatay sa dugdog nga sipa kay tingog. Pero daghang namatay sa kilat nga way tingog. Di ba? It's not the thunder that kills, it's the lightning. Mas daghang mga anak nga nahimong buotan sa hinay nga tambag kaysa yaw-yaw nga perting sa baak. Daghang nabuutan sa tambag nga lumong nga tingog. Ano sa unang panahon, ano nga mo ang bukid na mamisambagan, di ang ilang sambagan. Halos mga pista-pista sa unang panahon, di man ko ma-absent. At tulaw, asa pista-pista niya, pista masasambagan. Man ko'y na bang binatanon nga na may babae dito nga, kanang tall and beautiful in the dark ba? Tanaro ganahan mo kikuya kuyog mi atungan lag Ilyas Bacos dito mi nag-inom mi dito pagkahuman wa na bitaw kuno ko mibayad kay hubog na kuno ko ba ingon ang tindira ang gipaningil akong inahan
O, ni bayad si Juwer gabi, ma'am. Hupo kayo, anong bayad sa ilang giinom? Akong mama, stang krabihang yaw-yawa na magiging sa akong mama. Ilak, maging akong mama daron, gatanaw man siguro na bata kay pertig niya, hiubusa nga nauaw siya, gipaningil siya sa merkado. Pero sa siking yaw-yaw sa akong mama, mura man lang kugwa. Pero pag ingon sa akong papa nga, dong, kanang kita ba, mga nabi ata sa Ginoo dapat, astang bakua hinunag. Hinay kitingog, pero perti na kong hilaka. Mo na makaingon ko nga, nindot di ay nga, ang lumo nga tingog nga maoy mutambag, kaysa anang sigigwawlwal. Dito, nagwali man ko dito sa Bacolod. Niko, unsa man ang yaw-yaw dito siya, walwal. Murag rambol lang ang yaw-yaw ba? Ila, walwal. Anong walwal ko no, wakal gina nga grabe, ha? It's not the thunder. If you want an effective counseling, kung gusto ka nga mutambag ni bisan kinsa, mas nindot ang lutong. Epektibo kaayo. Usa sa di na ako malimtan akong pangulo nga, nailhan gyud na akong luton kayo si Pastor Agapito Katani. Since nasulod ko sa buhat, siya na may presidente. Believe ko, Pastor Katani, lumo kay tingog. Kanang makagaba gyud kayo ba og imong supakon. Grabe, Pastor Katani, believe ba bitaw nako, ganahan ko mosunod pero di lang gyud kay ko kasunod. Pero mingon ka kanang lumo bitaw kay tingog nga murag mauwaw kag di ka mutuman og unsay iyang gitambag. Pasti lang gyud. Mano mingon ko ba, it's not the light, it's not the thunder that kills, it's the lightning. So mo na ko nga nindot ganahan ko makasunod sa Jo, anam to iya. Jo. Gana iko nindot ka Pastor Katani no kanang lumugid kaayo ba? Kanang og imo lang tan-awon og di lang ka mutanaw tingog lang murag dul-dul yung langit. Sa tingog pa lang daan, ha? Pero kanang mga lagala kayo parehan ako sa perting lagala murag nara sa babaw lang jutay sa purgatorio og naa magaling. Wara pa nas Biblia, ha? It's not the thunder that kills. Ha? It's the lightning. It is very effective kung mas hinay imong tingog. But my point here is, when do you give time to listen to your loved ones? Kung mamatay na sila, na naman tayo mga viewers diha nga 2.8, 2.4, ako moingon ninyo, mintras buhi pa ang imong hinigugma, tagaig panahon sa pagpamati. Kana bitaw moingon siya nga, may una ko mamatay, natagbaw ko panahon nga iya kong pamatian. Oy. Daghan biya kayrong mga bana nga naghandom pamatiag asawa, daghan sa drong asawa nga gusto pamatian sa ilang bana, daghan sa drong mga kabataan nga naghandom nga tagaag oras sa ilang ginikanan nga pamatian pud sila. Maobita na ang ubang mga batanon moadto na lang sa barkada kay ang ginikanan way panahon alang nila. Usa ka activity sa eskwelahan. Gingalan lag the Blue Ribbon. Then ihatagan kag Blue Ribbon niya. Kana nga Blue Ribbon imo ihatag sa tao. Kanang tao nga imong tagaan, imong i-appreciate. Pag human sa ilang klase, buwag-buwag ang mga estudyante. Ang usas mga estudyante ni adto dayon dito sa gasoline station. Pag abot niya sa gasoline station, nay usa ka tawo dito nga nagpatubil o gasolina or kurudo ba nga purma kay nga tawo iyang gianaan. Sir, asa akong tan-aw nimo sir ba kun dili magaling ka manager, presidente kag usa ka ana din ang driver. Giyon sa man imong pagkibaw dong. Sa imo pa lang pinormahan daan sir. Tinuod ba ya? Ingon ang driver. Actually, I'm the president of the biggest bank, the manager of the biggest bank here in the province. So, natimingan, sir, kani bang, sir, kani Blue Ribbon, amo ning activity.
Kung kinsa ang imong i-appreciate, imong ihatag, tagaan ti kag tulos, usa lang. Kaingon ko ba nga, nakatag-an po itong estudyante, ha? Kani magwag sinultian bitaw nga, what you wear is what you are. Kamong mga taga-Yuk FM, diha sa Hilongos, what you wear is what you are. Tinuod yun na kay katong ministerial secretary pa ko sa Central Visayan Conference. Naghimo mig ministerial retreat dito sa Masbate sa Bituon Beach Resort. Pagdayon ng uli na ako, kay nag-una man akong pamilya dito sa usa ka pantalan, di lang nako nganlan. Kay naarabay involved sa politician aning istorya. Pag-abot dito sa usa ka pantalan, tawag nang akong asawa. Asa naman ka nga, mularga na. Alas 12 ba mularga ang barko? Kung naunsaon man nako nga napaman ko di masalang, layo-layo pa man na. Aon sa akong gihimo, tawag ko sa politiko nga akong maninoy. Tawag sa ko sa usa nako nga politiko nga, muhangyo ko nga kung mahimo, maangan-angan lagamay. Pero nga ako, ang panaghap lang dito, kaya nga no, pagkaugma na ako'y meeting din si Bo. Domingo man ang largahan. Abi ninyo mga kaigsunan, na-delayed yun mga 20 minutos kapin, pa 30 pa. Pag-abot yun na ako, murag uwaw kay ko ba, kay ang barko pertindaghan ng tao gaanas Brandilya. Nagtanaw ba? Nya akong pamilya na apo dito nagtanaw na sad naguna man sila. Pagdali na. Ang nahitabo pag naog yun nako sa sakyanan, gawas nako. Garayba niya, gajakit og maong niya. Ingon bitaw ko ng mga tao, ni-report akong mga anak kong akong asawa ingon ng mga tao. Agoy, maoday nalangay ta pulis di ay. Mo na maingon ko kung unsa imong gisulob, mamao ka. Ay kanami worker sa West Visayan Conference, si Brother Cardo, ingon siya, abi ninyo, ang akong kurso, unom na ang akong kurso. Kung magbarong ko, tawgon ko, attorney, maing puntag. Kung mag-niktay ko no siya, tawgon ko no siya, sir, mungadto ko no siya sa DPWH, siya, magpurma ko no siya, magmaong, ano ko siya, engineer, good morning siya, daghana lagi na akong kurso, depende ko nung unsa iyang attire, maupoy na hitabuan niya, gitagaan niya, the blue ribbon, ang nahitabo, gibinlan niya ko sa, pagbilin niya ko sa naglibog ang manager, asa niya ihatag, nakahinumdom siya sa iyang bugtong anak na lalaki. And I would like to tell you friends, the story tells us, pag-abot niya dito, gipangita niya sa kwarto ang iyang anak na lalaki. Iyang nakitaan, gitagaan niya atong blue ribbon, iyang giinanak. Kanang ikaw, girugyod akong nahinumduman nga, tao nga akong i-appreciate, akong daygon. Abi ninyo, ang istorya mga kaigso na nag-ingon. Pirting hilak ka sa bata. Hilak ang bata nga nagkurog, ingon siya, Daddy, kung walang ka naabot karon, magunay na tako sa akong kaugalingon. Kay akong gibati nga wadyon mo'y gugman ako, amoy nagsigi kong pabadlong aron matagaan ko ninyong atensyon. Damor, dali kay mo masuko nako, dali mo mga saba nako. Pero sa daghan akong accomplishment sa eskwelahan, di gyud mo makadaig nako bisag gamay lang. Hilak. Tubag man na niya. Hilak. Grabe hilakan niya. Ang amahan po, sige hilak. Ingon siya, ikaw mami. Kaya ang iyang asawa, mao'y nag-manage sa ilang dako kaayong nga negosyo. Ang bana, dako po kay Granggo. Way panahon sa ilang usa ka buok anak. Ang anak nakahuna-huna nga wa na malamoy pabahay, wa na malamoy panahon nako, may pag sa kagul sa bata. Magpabadlong siya to get the attention of his parents. Unfortunately, dali makakasaba ang ginikanan, pero kung naay iyang accomplishment, walay appreciation nga mahatag sa ilang anak.
My dear friends, when do you give time to listen to your loved ones? Sa panahon nga naa na mo anang kahon diyang akong picture? Kadang naa na mo slungon? Nag-ingon ang Biblia, the soul who sins shall die. Ezekiel 18:4. Ikaw ug ako, kung makasala tao, mamatay na siya. Though this is another interpretation, but in limatical application, basta tao nga makasasala, mamatay gyud na siya kung siya inig-abot sa Ginoo, di makapangayog pasaylos Ginoo. Kung kuhaon nato ang background giunsa sa Ginoo paghimo ang tao, nag-ingon ang Genesis 2 kapitulo 2 bersikulo 7 hangtod sa 9, the Lord God formed man of the dust of the ground and the breath into his nostril and the breath of life. Buti pasabot, ang Ginoong Dios giporma niya ang tao gikan sa abog sa yuta o iyang gihuypan ang mga buho sa ilong sa ginhawa sa kinabuhi. Sa diha nga iyang nahuypan sa ginhawa sa kinabuhi, ang kalag na himong kalag nga may kinabuhi. Kung imong himo ang formula, buot ipasabot, dust from breath of life equals living soul. Ang abog sa yuta, dugangan o ginhawa sa Ginoo, na himong kalag nga may kinabuhi. Pero ganahan kay ko ba nga, kani bitaw si Mark Batterson, ingon siya ba? When God blesses you financially, don't raise your standard of living. Instead, increase your standard of giving. Nindot. Kung ang Ginoo mo panalangin nimo sa paninapi, ayaw ipataas ang imong standarte sa imong pagpuyo, sa imong pagkinabuhi, ipataas ang imong standarte sa pagkamanggihatagon. Ang butong naabay record kang mga hangulan malangit, murugwa mong yung kabantay pa, oy. Ang naanon diha ka ng God loveth a cheerful giver. Ha? Maog yun na. Mao pasalamat ko sa Cebu City Church na kamoy nag-sponsor sa among flowers atong during sa opening. Ha? Ingos Junjun, tawagan ako sa Doktora Pipito, Pastor, atong kanon ang ubang mga pangulo. Pag-ingon ni Junjun nga, okay ra Pastor, aging nandun na mo sa bubong. Bong, kuha dito sa church bong, sa Cebu City Church. Okay na to sila. So, ako pasalamatan ang ilang pagkamanggihatagon. Thank you so much, ha? Ang Ginoo na lang magabalos kaninyo. Pero mutuo mo sa dili, tuo na lang mo aron ta madali. Ang Pilipinas mao'y pinakadaghag tuo-tuos tibok kalibutan. Partig minatay. Dili bitahaan na Pilipinas ako. Ay lang i-misunderstood niyo, ha. Daghan-daghan na magyud kog mga nasod na tuan. Abot dito, mangutana gyud ko dayon ana, unsa may ilang mga superstitious belief mahitungod sa minatay. Pero ang usa sa Pilipinas ba, kana bitong ingon nila nga kung maghimo ganig hagdan na inani 1, 2, di ba? Ayaw gid kuno tulo. Kay kanu kana permiro oro, meaning gold. Ang ikaduha silver, kwarta. Ang ikatulo mata, bot ipsabot dimalas, karma, kamatayon. Mao na nga sa mga tiguang kaniadto ayaw mo anang 3, 6, 12, 15, ayaw mo ana. But I would like to tell you friends, walay hagdanan nga kamao mo panalangin sa tao. Ang Ginoo ray makapanalangin sa tao. Unsa ko'y labot anang hagdan 1, 2, 3 soy? Wa magani na sila kibawang ginganlan ba na sila uro, plata, mata? Ang Ginoo, kung ikaw naghandom nga ganahan ka panalanginan sa Ginoo, pangayo sa Ginoo. Di biyagid bintaan ang Pilipinas, uming kag tuo-tuo. Ang Pilipinas dili. Number 1, kung na'y mamatay, di manudlay. May lag mga barliso nga pamilya kaya wa mo gyud sudlayonon. Di na may mag-uol anak. Unya, kung na'y mamatay, di manilhig, di ba?
Pero, by the way, ako isultin ninyo ha. Ato gyapong respetuan kay ilahaman ang pagtuo. Manghunaw ko daan kay basig madiskuryo mo magtanaw sa agtan ni Pastor Barlizo. Di ko manginlabot kung inyo na pagtuo, inyo hana. Padayon lang mo ana, pero wala lang na sa Biblia. Kung arita sa Bible, wala gina. Kanang, og na'y mamatay, di maligo. Niya, mahibong lang ka, magbilar diha. Niya, muagi tong babaeng wa maligo. Mingo des lang, tanawa ninyo lungon, kay basig ang formalin na awas na nandiha. Inigwa na ang babae, mawa siyang formalin. Di ba? Wala na sa Biblia, oy. Mao na ini. Ingon sa usa ka pastor na sign check usa ka probinsya, gihangyo man ko nga dili ipanganlan ang probinsya, di na kung ninganlan gyud. Pag-assign niya dito, hibong sila nga bag-o mang pastor. Paglubong, may tumod. Nagdinagan na yung mga tao. Nahibong ang pastor nga nabilin, siya na lang og ang portiro. Ingon ang pastor nga, ngano nanagan ba to sila? Kitaan pag yun niya tiguang, perti paningkamot sa tiguang, ano siya? Ngano man to? Ingon ang portiro nga, namanggod may tuo-tuo din nga. Basta magtumod og minatay, kinsay maawahi, may musunod siya. Ba't itong ratiguwa nga? Si Parbalingkamot tiguwa nga. Hadlok na mamatay. Wala na sa Biblia. Ang giingon sa Biblia, kung ang tao mamatay, when you take away their breath, they die and return to the dust. Ingon si Psalmista David, Ginoo, kung imong kuhaon ang ginhawa sa tao, siya mamatay o mubalik siya ngadto sa abog sa yuta. Kay gikan siya sa abok sa yuta. Kung na'y mamatyan, mas maayo pa imong bisitaan o imong ampuan. Ecclesiastes 7:2, it is better to go to the house of mourning than to go to the house of feasting. Kung naay pista o niya, naay namatyan, may pag-adto kas minatyan kaysa mo adto kas pista. That's biblical. Kano saaman nimo pamatian ang imuhang hinigugma? Inig mamatay na. Let everyone be swift to hear while he is still alive, slow to speak. Nag-ingon ang Bible, Proverbs 16:24, kind words are like honey, sweet to the soul and healthy for the body. Ang maanindot o malumong nga pulong, sama na siya sa dugos, nga makahatag o kaligon o kapaskog sa lawas. Tinuod, tistinggod mong buyo-puyo o balay nga, it's either bana o asawa magsigyaw-yaw ka na di ba? Mura nagmadugmok imong bukog. Kanang kada lihok-lihok, sige lagyaw-yaw, astang paita yun. Mas may pa'y magpuyo ka sa usa ka lugar nga daghan kay karaoke. Kaysa nang usar ka balay nga naay gayaw-yaw. Pero yung hasulang kinabuhi agad, kalbaryo kay nas mga bata nang daghan kay sigigyaw-yaw nga. Mas kalbaryo yun na sa asawa o bana nga naay magsigigyaw-yaw. May pag ang iyaw-yaw iwali. Pero kanang, there are 3 types of communicator. Passive, aggressive, and assertive. Ang kanang passive ilang giingon nga uses indirect statement when they have complaints, they express to the wrong person. So mga gitawag na silang mga passive. Kanang gitawag mga aggressive communicators, he blames and accuses others instead of saying sorry. Kanang mga gitawag aggressive type of communicators, imbis mga islag sorry kay nasayop sila, ang blame ila ihatag sa ubang tao. Unya, magpasangil din nagsuko-suko, pasingka-singka, aron dili pangutanon. Sa una, mangiskwela mi na, bahalag na anak kong mama diha, mangiskwela mi sa una, akong igsoon laki, buntag pang sayo, magsugod na gani nag-sermon, mahadlok na mi mga yog plite. Yang manglakaw rami sa akong igsoon pa doon sa Bisayan, mingo din ako igsoon.
Paita, mama, di ta kapangayon ng pliti. Alakaw lang dito. Why pliti-pliti? Among gi-analyze karon nga dagko nami, pasigwa siguro siya mabinlig pamiliti sa among amahan. Unya, mag-una na lang siya, yaw-yaw siguro, aron nga di mi kapangayo ba? Pero, by the way, sa pagkamanggisaba ni mama nabutan ba sa diyang mga anak? O sa kuan pa, purya-buyag, di ba? Duhara man na, purya-buyag o purya-gaba, di ba? Maura man na ang mga anak rong panahon na. Aggressive, cutting statement become natural and habitual. Sa mga tao nga aggressive, mao na ilang kinaiya. And one of the statements that Pastor Pagunsan nga iyang paborito kayo niyo, once inflected by words, heal longer than once inflected by sword. Pilip ko itong Pastor Pagunsan gyud. Siya ang usa ka lumukay piwinalihan pero ganahan kay kumaminaw. My dear friends, gusto lang nako biyaan na gamay, nganhin na lang ko. Ini kamatay sa tao, mahimo na siyang kalabira. Igo na lang siya miingon sa wala. I was famous, I was rich, I have mansions, I have luxury cars, I have so many awards, I have so many friends. Pero ini kamatay nila, kana sila tanan, pariho ra na sila og skeleton. Unsa ba? Pariho ra sila kalabira. Wa gyud angay, pariho ra tanan. Mo na ingon, wa gyud kay angay nga ikapanghambog ning kalibutana. Kay ini kamatay nimo, kalabira ra gyapon ka padung. Mas maayo pa nga himuon na lang nimo ang mga butang nga makalipay sa Ginoo. Nay nakita ninyo diha nga picture nga kanang blue bitaw nga 10-wheelers. Nag-deliver na siya kay pista man sa usa ka barangay. Masabod man gyud ang kanabitang paraana sa 10-wheelers, masabod man gyud anang arko. Ingon ang mga pangulo sa barangay, oy, sakaan ninyo be, gisugo ang tanod nga, gubaan ninyo gubaro makalusot. Ingon ang bata, kuya, ayaw na lang nagguba diya, kuya. Gamay raman kaayo. Aron makasuod na, hay kamayo og hiyusan na lang ang ligid. Kuha ag hangin ba? Nakakuha og puntuan ang istorya ba? Nga posible di ay nga kung ang tao sobra kahanginon, murag di kasuod sa arkos langit. Pero ang angay na hiyos-hiyosan kamay. Kay basi bitaw, ini pagkahanginon na to usahay, basi bitaw mao na lang makasango sa arko ba? Sakto sa tambata, hiyusan na lang. Mga kaigsunan, nakita ko na sa Facebook, patas rata. Nawan yung pictures, pobre kay nga balay, ang pikas, dato kay nga balay, pero ang bangag sa lubnganan, parihara. Wa gyud kay arang ikapanghambog, kay ini kamatay nato, parihara kadaka atong lote. O ang usa ka pare pa kung nadunggan siya, ayo pagpanghambog kung nadato ka, kay ini kamatay nimo, tarik sa gyapon nimo sakyan. Imutan ako aning tiliban ako ato niya nagwali. Tsakto ba siya? Ang botya pasabot ba? Madato kang mapobre ini kamatay nimo, parihara tag luti, parihara tag lilibiranan, mingaw. Ang pinaka-importante sa tumangan sa Ginoo, nga sa di pa ka mamatay, nakapangayo jud kag pasaylo sa imong Ginoo. That is the most important of all in our lives. Nga ang importante, mintras buhi pa ka, paduol kanunay sa Ginoo. Kaya ini kamatay ni mo, Ginoo, na Ginoo, nag-ingon man siya, I am the resurrection and the life. Siya man, dapat dito lang yung kaniya mo sandig. Dito lang yung kamusandig niya. When do you give time to listen to your loved ones? Nag-ingon ang usa ka writer, Epictetus, we have 2 ears and 1 mouth so that we can listen twice as much as we speak. Mao na purpose nga nakauna-una sa tiyan na da. Mao kuno nang duha ang atong dunggan kay aron mamati ta.
Tanawa, bisag tiguang na sila. Ingon ang tiguang babae, bunalan ti kani ako sungkod ron. Bisag pertinan tiguangan, nilagalalis pa silang duha. Ang usapon nga ba na perting dakwa, pugi kayo, nakasawa, nasakpan ang iyang cellphone, kuniton ang dunggan, usab pa ka, ha? Nasakpan na ka. Pero kini akong ganahan, mga tiguang, mag-unungay tang duha. Wow! Unungay, bahala nag-inana na sila katiguang nga. Unungay, why mag-una? Ha? Unungay good. Psalm 115 verse 17. The dead do not praise God. Ang minatay dili makadaig sa Ginoo. Isaiah 38:18. For the dead cannot praise you, Lord. Niingon si Isaiah, only the living can praise God. Ang mga buhi mauray makadaig sa Ginoo. Those who go down to the grave can no longer hope in your faithfulness, according to Isaiah. Kanang mga tao nga naa sa minteryo, wa na nay panahon, alang sa ilahang kaugmaon, alang sa ilahang paglaom diha sa pagkamatinud-anon. Ecclesiastes chapter 7, 12 verse 7. Then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return unto God who gave it. Buot ipasabot nga inigkamatay sa tao, ang iyang lawas mubalik ngadto sa abog sa yuta, ang iyang espiritu mubalik ngadto sa Ginoo nga maoy naghatag niana. Nag-ingon ang Hebreano 9:27, and as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment. Pipila na lang ni ka mga slides. Nag-ingon ang Hope City 9. As the cloud is consumed and vanished away, so he that goeth down to the grave shall come up no more. Si bisan kinsa nga ninaog na dito sa lubnganan, di nagyud siya makasaka pa pagbalik. Ambot kinira sukad, kanira ko kadungog, kaning sa karkar ba, ito miaging simana nga. Ang lungon, gibutang na dito sa pansyon, pero nanaog pa. Ang problema kay nakita nila nga ang minatay, gihilabtan. Buti pasabot ba, gihilabtag mga lalaki sa ilahang, suma sa report nga akong nabasa. Gihawa pa kay gwapa siguro ang saba. Gihawa, perting mga buguya, gid anong daghan na gyud kaayo. Mao na ang Biblia nag-ingon basta mahapit na moabot ang Ginoo, mga angilad nagkinaiya sa mga tao. Nag-ingon ang Biblia, Hope City Jess, ang minatay dili na mubalik sa iyang balay. Buot ipasabot nga kon ang tao mamatay na, wa na gina siya. For the living know that they will die, but the dead know nothing. Ecclesiastes chapter 9 verse 5. Ang buhi na sa masayod nga sila mamatay, apan ang minatay wa na nahidbawan bisan unsa pa. Kana bitang ingon nga, ay pagtarong mo kay ang espiritu nasa babaw kana bitang murag Cebu Pacific ba nga na masahero dito, wala na sa Bible oy. Wala na sa Bible na. I'm sorry to tell you that. Basta ang Biblia nag-ingon ra gyud nga ang minatay wa na ginasayran bisan unsa pa. The word death appears about 409 times in the Bible from the King James Version. Alang sa Ginoo, ang kamatayon sama lang sa natulog. Salmos 13:3, Mateo 9:24, John 11:11 to 14, mahitungod kang Lazarus. Iya gyapon mao na para niya ang kamatayon sama lang sa katulugon. Where someone dies in that very day, his thought perish. Salmo 106:4, inikamatay sa tao ang iyang hunahuna, wala na natanan. Ang iyang pagdumot, wala na natanan. Mao na ningon siya, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. Ang importante nata sa Ginoo. Mao na mga kaigsuonan, nindot ang tambag ni James nga mintras di pa ulahi ang tanan, be swift to hear, slow to speak, and slow to anger. Mga kaigsuonan,
Gusto lang nako dadon diha ninyo. A hot-tempered person, Proverbs 15:8. A hot-tempered person stir up conflict, but the one who is patient comes a quarrel. Kasagaran nga mga pangulo nga mahug sa away, naagyod sa way pailob. Diha gyud magsugod ang kagubot. Panimalay nga magsugod ang kagubot, diha gyud sa way pailob. Managsuon nga magsugod ang kagubot, diha gyud sa way pailob. Pero ang Proverbio 16:32 nag-ingon, better a patient person than a warrior, one with self-control than who takes a city. Wow! Mas nindot gyud magmapailobon. Do not be quickly provoked in your spirit, for anger resides in the lap of fools. Yawa, lingkod sa paa sa bugat man ng fools. Sa Binisaya, anak. Di ko ganahan mo litok anang. So, ang handom sa Ginoo, last 2 slides. Romans chapter 14, verse 8. If we live unto the Lord. And if we die unto the Lord. Whether therefore live or die, we are the Lord's. Amen. Whether therefore live or die, we are the Lord's. You know, Jesus gives His life as ransom for many. Handom sa Ginoo, before ta mga matay, mabuhi ta kon mamatay, importante, anaa kita sa Ginoo. Tambag ni Mrs., tambag ni James, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to anger, before it is too late. May God bless us all tonight. Thank you so much, and God bless.